Sa unang pagbasa, misuggest na ang Dios maghimo na lang ta og bag-ong katawhan kay gahi og ulo ang mga Israelita. Pwede gyud unta na dawato ni Moises because after all, sukad niya gipagawas sa Egypt ang mga Israelita, wala sila'y laing gihatag, puro sakit sa ulo, problema. Sa Ebanghelyo, pwede gyud untang i-abandon pod ni Jesus ang mga Hudiyo. Because after all the miracles nga iyang gipakita, wala gyud sila mutuo, gahi gyud og singkasing. Pero diha ta bilib nila. Kay wala sila mi-give up sa maong katawhan. Kay para nila, ang tanan nilang pagpaningkamot nga mo advice para rana sa ilang kaluwasan for the salvation of the people. Mga igsuon, kita po, naapoy mga katawhan nga gahi og ulo sa atong palibot. Anak, imong bana, imong asawa, imong igsuon, ginikanan, kinsa pa. May we learn from Moses and Jesus. Basaha balik ang first reading. Dili ta mo give up nila. And the best that we can do is to pray for them. In the first place, it's not our work to change lives. It's God's work. So ayaw ka stress. Naghatag ko og recollection sa mga minors nga nakahimo og krimen nga naa sa rehab sa gobyerno. Unsay giingon sa ilang head. Padre, ang uban wala na usab diri sa rehab, didto sa jail na usab. Yes, because that is God's work. Iyahan na kanusan niya usbon, basta usbon niya ang tao. Basta kita nahimo nato ang atong obligasyon nga mubadlo. Ingna ang mga tig-ag kasing-kasing nga imong gitrabaho karon. I won't give up on you.